O karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Umo ka man, ayaw pagbuot. Dili na nauna na ako habaw ng akong magamit sa bag. Ah. La? La? La, oy! La, naon sa bag ka? Galas pa dudi mo! La, nagturog ka! La! Oy! La! La! Naon sa ka, oy! La! La! Sulti! Naon sa ka? Gibugidahan! Gibugidahan! Ano mo si mama? Patay naman si mama mo ni Nala. Nanumihila pang ka. Tanawa ni. Oh, tanawa ni. Wala ko isa. Si mama ni? Mabala. Oh, may hulagway dahil nga nibili ng imong inahan sa kwarto ni Ramon. Gimingaw ko sa imong inahan, Tinay. Gimingaw ko. La, ayaw ko kuul. Sige, sige. Ayaw na lang pag-istal sa kwarto ni Papa Ramon. Anaot sa kakwarto na lang ka sa tumoy. Mas maayo pa. Nasakitan ko magunaw-na nga na ako sa kwarto sa lalaki nga mo nagkaingon nga nabuang ang imong inahan. Lo? Lo, Elmo? Tinay, may problema ba? Kuan, Lo. Ibalin na ko kwarto si Lola. Ato na lang siya sa tumoy nga kwarto, Lo. Pero, wa man ko yawi na ng maong kwarto, Tinay. Ha? Kanang kwartuha lang, ang wa na ko mablihi. Kaya wa ko yawi. Oh, gubo na ito ang pultahan, Lo. O gilisan nagyawi. Sige. Sige, Lo, ha? Tinay! Lo, sinanding. Yaon na ka, Lo. Sige, guba na lang sila dula sa kakwarto. Dito sa tumoy ito, Lo, ha? Ikaw ang matuman, Tinay. Ay, Tinay! Nanak ko, ding! Uon sa tabay, ang hinakampuyo sa bahay nga tisa. O, ding. Ani na may tini. Kay gahatag ni Luis ang ngawin ako. Gusto siya nga ani kumupuyo din kami si Lola. Uon sa mga, wa ka mahadlo ka na bahay nga tisa. Mainin sa ko amahan, ding. Musa ani ko puyo din Sige. Indot sa ning baya. Digin malumpag og bagyo. Mao gyud. Aw, Tod. Basin ka na kamutabang-tabang ni Lolo. Ani na lang sa puyo din Sugot na ito kong ginahanday nga. Miander sa ka advance thinking ato. Ay, amamin na lang ko na imong mama, good. Bay, nakailab day akong mama si mo papa, bay. Ha? Nanabuhay mo gani siya. Sa imong papa, bay. Ibang ko ni nakaingon nga nabuang imong mama. O nagikog. Nagkikog? May sulti ni mama, bay. Nagikog ko ni mong mama. Ha? Wa man mo klaro sulti si Lola ni nako. Usap mo sa babay. Akong gipaguba ni Lolo mo ang kwarto nga wayawi. Kay akong pagkatulgan ni Lola. Lo? Naguba na din ni mga siradura sa pultahan, Lo. Dara. Makasunod ka na. Misulti ba si Luis kung kinsang kwarto ni Lo? Wa siya gisulti na ako. Mau ba? Bay, paan ko kung tunay kwartong ablihan ng bayad, ha? Paan ko? Ay, sapa, bay. Bay, kang iyob ng kwartuha, bay. Oh, ato pa sigaw ng suka. Dara. Oh, nanahayag na. Bay, tanawang nasa bungbong. Bay, siya nang nasa pininta sa bungbong, bay.
Si Claudia ka na. Ano ba? Kurto ni sa umo ang Claudia. Pero, imposible mahitabo ni. Higala lang ni Christina si Claudia. O nabasa ko sa diary. Tinood ka? O ding, o nabasa ko. Pero, imposible siya kayo kung ibutang ng Claudia siyang dagway. Ay, ibutang siya ng Claudia siyang dagway. Ibutang ng Claudia siyang dagway sa kwarto. Dari kwarto nga ba? Kung dili ba siya importante ni Maya? Kajot lang. Nay, Marka. Ang tuig kay 1617? Oh, Pareham ni sa mga pininta sa silong. mahalago ka ito ni Baligya ba? No? Antig ako na. Ito ni Baligya ba? Hilumoy! Unsa man ni pagkahitabo Oh, Tinay. Unsa man yun eh? Unsa man taan eh? Ani na yun tamo po yun eh? Mura magkuglubot-lubatan ko ining baya eh. Ay, kung dili ka ganahan din nila, may muga una ka sa atong payag. Kay ako, anila ko din eh. Ang dali naman mo! Aw, di. Anisab ka ko ba ni Bay din ay lula? Kaya ako, mga dinero lang ko din eh. Ah. Ano magkadihatin na gamay ramang kagikaon. Wa ka kanay sa pagkaon nga kong giluto, tinay. Ang lami man lo. Kuan lang. Muna na lang ko ninyo ha, kay may buhaton po ko sa taas. Naguol lang gihapon siya. Mag-uol ka rin daw, at tinuod nga mahigugma. Ngano nakalahutay man ka sa pagpuyo ining bahay nga tisa nga may nga umang kaayo din eh. Tungod kay mao kini ang akong katuyuan sa pagpakabuhi. Nga sinunod ko sa akong mga katiguangan. Pero diin man mo magpuyo dahil sa una nga. Kalit man lang kang mito nga din he. Sa dakong bahay nagaong Luis sa syudad, nakatutol na si Tinay sa maong dapit. O siya gyapon ang tagiyan ni Ine. O siya? Si Tinay ang gibinla ni Luis sa duha niya kabay. Busa ang pinikinin ninyo kung wa nako. Mabuhat ninyo ang tanan ni dapita. Mapanindot ninyo kini. Mapausab. Apan, usalang ang dili ninyo mahimong buhaton. O sabag ka na? Ang pagbaligya sa duha kabay. O siya? Dili mahimo nga maadto sa laing kamot ang duha kabay nga giatiman ni Luis. Luis, mahal. Paitay ni Uy. Ngano kinala magkalagi mong kita, mahal? Mahal? Hangin lang di ay gikan sa abli nga bintana ang nakasud. Mahal? Nga na may kwarto man si Claudia inibaya. Nga naman, mahal. Nga naman. Mahal. Mahal? Luis? Salamat kaniya ka. Gimingon kay ko ni mo, mahal. Pasaylo ako, mahal. Nadili mo na ako mahika. Pero gusto ko ikaw man hangtod sa hangtod. May promise maya ka na ako.
dili na magbuwag. Pasayo ako nga dili ko na matuman ang akong kipanumpa kanimo. Mahal. Luis, maluoy ka. Ayaw kong hinaini. Sakit na kayo ang hundukan. Gusto ko man na ikaw upan ka. Kapan, dili ka na may. Dili na. Kinahanglan bilangguon ko nga kung kaugalingon uban kang Claudia. Kinahanglan masiguro ko ang inyong kaliwasan, mahal ko. Kalos amang ka magagawas, mahal. Hindi na ka na mahitabo, mahal ko. Ampingin na lang ang mga butang nga akong kipiling kanimo. Dili mahimuha ka, mahal. Hadool na lang ang akong katapusan, mahal. Pero, ayaw ka pala ka. Kung mamatay man ako, at tunay mabuhay. O si Popoy pasabot, mahal. Kung adunay mamatay, adunay mabuhay. Mamatay ang timandi. Adios, mahal ko, Christina. Luis! Ayaw kong biyahe! Luis! Ayaw kong biyahe! Luis! Luis! Dili! Dili, pagbata! Dili! Si Luis! Nagdamgo ka lang, oy! Nagdamgo lang ka! Nagdagulan ko niya. O, kanaon sa mandaay ka sa imong damgo, ha? Anong grabe man mo nagkalimbag-limbag? Nanamilit na si Luis na ako. O siya? Iyan ako biyaan sa dayon la. Biyaan ako ni Luis. Kinahanglan daw ako na nimo. Gawa na si Luis, di na. Dili lo. Magitawag ko siya. Huwag nahibaw ka kunain si Luis lo. Maluwi ka lo. Maluwi ka. Sultihin ko kunain ka na si Luis.